Tungod sa pagmino sa pinahanglan na sa mga buwak at tungod sa quarantine protocol, pungpong sa mga buwak ug mga utanon ang nalabay na lang tungod kay nangalaya na. Si February Dumabok sa report. Dulaan sa tunga sa milyon ka pesos ang alkansi sa pamilyang Layson. Kay wa naman mabaligya sa carbon market ang gitanom nilang mga buwak, sukad gipatuman ang enhanced community quarantine sugod niadtong Marso. Nakansela rosab ang mga gisaarang binulto nga mga bulak nga paliton unta alang sa mga fiesta, Flores de Mayo, kasal ug nagkadiya pang okasyon. Mao ta roy timbawi namong mga mananumay ug buwak in town. Dako-dako ingon 400,000, 500, katunga abas milyon. Tig-ang kataan og mga buwak si Marites sud na sa dugayng katuigan. Kinsa ditugan nga nangalaos ang ubang igbabaligya nilang mga buwak. Kan sigid ma'am niya ang uban nalabay. Labay gid kasagaran sa ubang buwak. Ni barato karon ang mga buwak ug halos katunga tungod sa kamino sa demand. Ang gerbera ug rose nga tag 150 pesos ang dosena karon tag 75 pesos na lang. Sama usab sa mga bulak adunay mga utanon ug lamas nga nalabay na kay nangadao tungod sa kamino sa palit. Apan ang presyo sa ilang mga baligya misaka og tag 10 ug tag 20 pesos matag kilo. Itandi sa naandang presyo. Apektado ma'am oy. Kay dili man kayanog anhi ang tao. Wa man sa may malkansi kay kanang mo pato ginagmay sa among pantinda di mo naman sa malkansi. Di man sa kumo bulto og palit og daghan. Apan pareho sila nga mas nipili nga diha na lang una mamaligya sa daplin sa daan sa barangay Pungol, Sibugay, sa dakbayan sa Sugbo, kaysa mobalik sa pagpaninda sa carbon market. GCQ na karon ma'am kanang mahadlok gyapon ming maninda didto sa kanang kuan Freedom Park. Kay dili na to kabisado man ba ang mga tawo man ba dibet na to makita ng sakita. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si February Dumabok, Balitang Bisdak.